Ayan, O, tuyo baga, tuyo sa irarum ni Kanuyog. pinagkukunyan sila ipagtatanong. Ay, kunyan. Apoy gani, charcoal. Mano. Mano charcoal. Or, ano ito? So, Heater. So, baga, nga to, so, paroy. So, apa. Apa yung pigbo ko niya ni Duday, pigsusulo. Ha? Oh, apa. And then, unang kadi. Diretso-reto. Nabilig di sa magazine. Oh. Tao ka mo, nakagasto ka mong 260,000 pesos. Counterpart ng munisipyo na kumpleto yun eh. Oh, kompleto. Kompleto. Muna, pag kinaag mo nigdi uso na tong, paano malibot duman? Bukas man ini gabus. And then, Ito pinagkukunyan. so init naglalaog. Naglalaog. Oh, pag and then, di man naglalakaw, pupuruto na sana. Kinukuyan may siring kaya no. Siring. Yo, pero so pagkaag mo diyan, aday man nagwawalis mo, may Oh, walis okay. yan sa laog. Ayo. Ining kuhan, Dayan nagpapansyon. ada na pa ba sa heater? Raot gayon pa no. Init sana ini. Ano Init. lang? Sa Andrew sana. Aldo sana. Pero ini supposed to be ma-function ta ma-block init. Oh. Supposed to be. Pero di man na-function gayon. Hindi man. Pwede ka din mag-function na naman o. Ginan na ako. Kaso ginamit na. Na-function ko na. Na-function. Nagginamit na muan pero di kaya niya ding init-init. Di kaya kan. Di kaya. Dakula Galing dapat. blower na gade. Anong na maliliit na blower? Di kaya niya. Kung ano kami kansan. Kana kung kita. Ilingon ta daw itong kunyan mo. Itong pangtanong. Mano, kadin design ni kadi mano. Pag gusto Yes. mo. Heat rises up. Yes. Cold air goes down. Dapat din nasa room. Room. Piso kwan ining bed niya. Butas-butas. Para ba so init Mag-circulate. mag-circulate. Yeah. Pag Okay. ano gani, dahil ka talaga kaya paano naman. Nagbukunyan nga kami kayong mga pantanom. Nagtitipon. Pinaglilinigan mita. Itatanom na. Itatanom na naman. Iyo. Amo ka diwas nun. Oo. Pag lininigan mo, siring na kaini. Tatanong mo na lang. If there's a way, there's a will. Muka di pananam. Bukat nga. Pero ano nga yung variety ni? Tigwa baga ka mong variety digdi? Ano ito? Prinsesa. Prinsesa? Oo. Binting dalaga ka no? Yan. Balita ka. Balita ka. Halo yan ngamin. Tulong kuwain variety. Okay. Gasi sa karayo so nakatanom na ngunyan digdi o. Pwede may mahiling. Sa'yo maagi. Di pa kami nagtatanong ka di. Adi iba ka di tinanom na mo. Iinulkan na mo sa itong mga gurang na. Pero dahil yaon dyan ngunyan. Na nakatanom na. Nakatanom na. Agko. Kaber raw. Ilingon ta daw. Adko. Kada Adko. Kayon. Kayon. Adko. Makiagi kami ha. Kayon. Adko. May na basa kami digdi na rowa. Isa ining rowa. Di ko aram yan. Makota ka naman sa kwan. Rowa kuno eh. Sa LGU. Oo. Ruwa, ano man ang ano yan? Ano nga rin kaning rowang ini? Rowa Mabel rowa. Mabel Rowa Ilan. Oo, ilan. Di ko aram yan. Siya ang author kaya ini yung write-up digdi sa magazine. Oo. Naturat. Siya sa author. Siya author. Kaya nga ni, agum ko yung nasa magazine na yan. Oh, yo. Oo. Uni su irrigation mano. Ini ang irrigation. Mo si pinag-isabi ni kadtong na anta kang ina. Ini ang irrigation. Uto sumanatong oh. Yan ang ani oh. Oh, ato yung mano sumanatong. Pinagkukuyanan. May ini ang bagong tanom. Oo. Nakita mo na ganito mano. And this is the real one. Muna di bagong tanom. Newly planted. Newly planted. Gabi oh.
Amo na katuna kita ta. Naka-flat ka, no? Yes, naka-plat. Oh, ini na. Kayong kita pwedeng platan ni Kadimano. Sa likod no OCC. Pwede. 2 hectares ka to. Pero distansya po kayan, 1 foot. 1 foot? Wait. 1 foot? Tingnan. 1 foot, mano. Sabi ko, 12 pulgadas yan? yes, sabi ko sa mo, 1 foot. 12 pulgadas. Kayong pangan ni Isran. Ayan, yan. Oh. Pispan ni man Pispan yan. ini. Iyan. Oo. Naman sa ano. Ini. Amo ka di pinag-isabi ko sa mo, aquaponics. Iyan mo, See? mga bagong tanom yan, oh. Oh. Yan. Ayun. Oh, to si Busing, oh. Nagkukunyang kan tilapia, nagbabahog. Nag-feeding siya, Feeding. Feeding. Wali na sa mga nateng na nasa tubig. Iyan, pangani, oh. Muna ka, ano, sa tubig. Pero so talagang pinaka-plantation nila, add to you, sa puro. Ito, matanong yan, bagong. Add to you. Muna ka sumakat nga. Itong add to you. Muna ka tumano. That's what they're talking about, 48 hectares. Kadi pala. Family per family. Kading gabing kadi. Pwede natin ikuan sa agriculture natin. Supplyan mo kami yung mga pananam. Oo. Ni kadi. Oh. Ikukuha ta ki mayor. Taka kadang sa nabuwa, LGU nabuwa, ni-supplyan sa pananam. Yes. Yes. Nasa program ka, So, ni ka na LGU. So tatanuman, kaya na problema ta. Yes. Lang gato. Maski rin yan pwede tanuman. Ini, mga bagong tanong. Ayo, dakula itong yaong duman. Siguro mga Iyan nga ni. sarong hektarya ito. Ma'am, ang nabasa ko di sa write-up, ang 30 o 36 kilos na bagong harvest na Natong. natong. Pag deny mo, 5 to 6 kilos na sana. Tama talaga yan. Matuod talaga yan. Yes. Sa kami, uban lang nagagamit. Kiniluman muna na mo, bago man na mo, idrenay. Araw talaga ka na linuwasan. Alinawasan. Siguro naman gan pabakal nindo nga na kuan. May ka na so dry na talagang Natong. Natong, 100, 1 kilo. 100 pesos 1 kilo. Oo. Pero sa duman baga sa merkado, 10 pesos man sana. Per piraso. Bakong sarong kilo. Super Fresh supot. Oo. Pes- Yan. Fresh ka to, Tes- ano? 10 pesos. Di nga daguhit. Kung Oh, dry, Iya, dry, pero di nga niyan sa daguhit. So ang sarong kilo, 100 pesos. Upo. Gamot anan, mga siguro nagkikinsing balot yan. O, Pwede. Pwede. 20. Kasi Pwede. ang proportion nga na 30 kilos na fresh. So, kung di pa na dry. Newly harvest. Ang kinaluwasan sana 5 to 6 kilos. Oo. Yes, yes. Gusto sabihin, times 5. Kaya no, ken motor noy, motor. Times 5. May mag. Pagya. Oh, maabot pa ka mo duman. Sa gilid man lang yan. Kato tinanong mo. Sen magi. Di man lang. Amber daw. Hilingon ta. Kato Eh, sa tinanong mo. ibaba na yun. Natong mayang na. Hindi kang Kato makakasap baga, na. mano, kung di kadakila ka to, kato, Amo gan so kuanin ra. Plantation Amo to tanuman na mo. Amo na gadto sa pinagi-harvestan. Oo. Pinagiguruan na gadto. Ang unga angon yan, pirang beses ka mo nag-harvest sa sarong bulan. Oo, nariyo mo, 2 times. Tama, so sabi mo, Oo. every 15 days. Kinsinas katapusan. Every 15 days. Every 15 days. Kasi nga din Sa ini po, pig-advertise ko ini kay in 2009 duman sa UAS because we have a market kay ni o. Ngunyan, ang proof ko kay ni ta sumali rin loko para kakat nga man sa daraga. Oo ni. Ini nga ni, oo, ini nga, amo ka ni, bagong tanong umano. yan. 1 foot, Pilit man 1. yan sa munisipyo. Pero kailangan aldaw na kan ko. Na, Di pa nga ni di pa nga ni sa dabulan Oh. siguro. Not Pero hinarbisan na yan. less than a month nag-harvest na. Nag-harvest na kan. Amo. Data, kukwanta ning steel shots.